Isentro nato ang atong pamalandong karon sa giingon ni Jesus. Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo nini. Ngano ngang mga magtutudlo sa balawd ug mga Pariseo gusto man og milagro gikan kang Hesus. Una, gusto nila ang mga prueba gikan kang Hesus nga siya mao gayud ang gisaad nga manluluwas. Kinahanglan nila ang pagsalig nga siya mao gayud ang anak sa Dios. Gusto nila nga makasiguro bahin kang Hesus. Apan kini nagpamatuod lamang nga sila kulang o huyang sa pagtuo. Sila puno sa mga pagduha-duha may tungod sa pagkatao ni Hesus. Busa din nila madawat si Hesus bisan siya ang gipadala sa amahan. Ug si Hesus wala mamati sa ilang hangyo aron sa pagtagbaw sa ilang personal nga pagkamausisahon. Ang atong gikinahanglan mao ang pagtuo. Kung aduna tay pagtuo, dili na kinahanglanon ang milagro aron lamang nga musalig kita kaniya. Maghulat pa ba ta og milagro? Adisir nato. Maghulat pa ba kita og milagro? Adisir nato siya dawaton diha sa atong kinabuhi. Ang pagkatao ni Hesus labaw pa sa usa ka ilhanan. Ang kinabuhi nga atong natagamtam dili pa ba igo nga milagro alang kanato. Mga timailhan o milagro kini nga kita gihigugma, giatiman o giluwas niya. Usa kini mao mga timailhan nga siya usa ka maluluyon nga Dios sa atong kinabuhi. Ang ebanghelyo nga nag-ingon og hibalui nga dinhi aniyay labaw pa kang Jonas. Uban sa atong gugma sa Dios, walay timailhan nga gikinahanglan alon lamang motuo kaniya. Ikaduha, kini mao ang pagsulay kang Hesus. Kung siya bagayod ang anak sa Dios, gusto nilang makakitag imposible nga mabuhat ni Hesus. Ilang gitintal si Hesus sa pagbuhat og talagsaong mga butang aron sa ilang kaugalingon nga interes. Musa makapangutana kita sa tong kaugalingon unsay ana sa tong kasing-kasing nga gusto nato makita kang Hesus. Gisunod ba nato si Hesus dili tungod sa milagro kundi tungod kay gihigugma nato siya. Kinahanglan ba kitang mangayo og mga ilhanan gikan kaniya. Gipakita ni Hesus ang klaro nga mga timailhan o milagro nga gihigugma kita niya pag-ayo, dili pinaagi sa mga buhat nga makapahadlok o maisugon nga mga pakigpulong apan pinaagi sa iyang pagkamaandamon nga mamatay sa krus alang sa atong kaluwasan. Daghan ang mga dili maihap nga mga timailhan sa gugma sa Dios diha sa atong kinabuhi. Karon atong dumduman ang mga maayong butang upang hitabo diha sa atong kinabuhi. Atong pangutanon karon ang atong kaugalingon, kanunay ba kitang mangita o mangutana og mga prueba gikan sa Dios? Maghulat pa ba kita og mga espesyal nga mga timailhan o signs? Adisir kita magbag-o ug maghinusol. Amen.